Hi guys, dako ni magpa-vlog. Na, di mapunta ka pangos. Lami jelas imong bris ay tubo. Sili nag Buwak-buwak. lami dag may manok ba? Ang hilo na kay manok ang hilo. Lami sila no kay wa nay problema ug utanon ti kay naras ubos. Narami na lang hindi na hinagtin sayang. Napadjikuan kapayas. Lay, makain na naman lay. Hala, bisig nay bungag mangga. Te, mamiyabas at tatita. Tibike. Mamiyabas at ta. Mamiyabas. Das obos. Dako dari nag-vlog guys. Kay di ko ka-vlog sa bahay. Kay na nag-video ki. Ay nag-iinom. Bao na bay bunga. Ngay baka. Oh. Arang tag-asa lagi ilang bulanghoy. Hoy na manggoy hinog. Di Tabi. Biabas guys. Halati na idaghan ti. Te tabangis akong birat eh. Na badaay. Wa man. Hug baday oy batasan. Naati na. Di, ugasan. Ari sa tiyo. Ay, dako. Ang nangisik uliray para mauwaw ta. Gisi. Luoy rama na nga. Wingig. Grabe mo po sa ilo na ka. Kari ilak. Duguguwang na rabli ka. Lami inig buwad ug isda na. Na. Tabi. Ale. Wala, nahug. Nagkisaday, nahug. Kualong, kualong. Uy, anong dako guys oh. Di ara dako dia. Apa? Dito sa buhay dito yan. Ulimboy di ko kakita. Harag dako. Di ara. Uy, di ara dako. Tu apa ayo na natabunas ka na. Uy, randa ka nagsum. Di anisan dad, pero never. Kaya nagita. Imo abi. Abot na ba nag-USA, day? Wa ko'y labot. Ansa na? Naibungat eh? Oo, kay mo. Gamay ra ba ka? Tuya-tuya tila. Na. Hala, hala. Hala, sige. Mga bata pa, nang bata sa mga bata. Ay! Ada sana huwata og wala ka pagkasibiki. Natatandaan mo pa ba? Di ate? Kusag na ka ate. Masig na baso ti ha? Arang habuga ito di ay. Lumoy pa iga. Napaisa te. Mas lumoy pa ni si Ija. Sana all dak. Sana all dako nya lumoy. No. Itaw pa jud. Apa naman ni buti-buti. Sagdira. Hala. Wa na may lugion.
Sana all. Lomoy, panigida, sinaw. Lami ni tas luag asin manggod. Oh, di ba? Utun daraga ning Ria. Na di ay. Siguro to. Sana all. Kami dua. Sana all, ang hinumdum ka. Kalay Please subscribe. Baday, subscribe po da baday. Hey. First time na nakanis injo. Kaya si kung adto ay ilatibiki raman. Kinsa po nang baydan na ah. Litan man kuno ni na kay tuko nang si kanto. Day, kinsa nang baydan to do ah. Huy, kinsa tong bay? Ila. Tayman to. Anhing. Kini ba din ikakin sa panin? Aw kuta. Kuha na day nang dana, ilapan yun na dapit. Day, Nanti pani. ilapan yun na dana dapit. Nanti pani. Di dato, nagbukan ka. Unahan pa. Dana ilati ikang. Diyan ang nenek ka na baza na slipdan dana. Ah, laktid day dani. Kuan. Anhing kuan. Akain tip, wa naman siguro nung kuan anti pani na. Ang kana pa bahay. Na. Kato ramang bata ko nung katong idang nagasadag ko may paulian. Karuli makapauli dana. Mo lagi ko ni. Biyabas og buteng. Ay, si Tibiki nahilis na to. Di mainom ra ko. Wadi gisud. Kani mo ibutang ijang sabaw o ay si. Wa kan ni butang sa pitsil day. To gibutang. Isa ra bud picture ni Milay, pobre hapong Milay oy. Judi ay. Sabala pa kay mo mama. Tubig, tubig tanan. Ah. Dai mas mama kay admin, iupin. Manaw daw sila tanan. Inaguman, iup na to dadto. Maro-maro mama. Gamay re barian. Pagpilam din yung tubig. Kuan 50 Lahi-lahi na kapin. magkamog bil. Lalahi. Kani ka angilo kay na mas poblasyon sila ning kunik. Naroda na do. Di magwawag tubig agas. Magwawa pud. Malubog mangalipod. Ya pila man pa indong kuan bayran nun. Minimum ra nang ila. Ama bata na 55 yan na. Amo isay mo abot og 100 kapit. Wala ay ma tigbasang huwas kalit na lamag. Daha mo ko nakatat eh. Poblasyon. Sana ila koy abay lagi. Oh, dia ko nakatat. Wa man ko ni tap diri sa kuan. Mas kusig-kusig pa na siguro ila koy abay. Di mo ray agas og para gabi eh. Kaya wa na mo gamit. Ayaw bi. Dahil naman lagi ni. Sa makapit minta. Di sa maron. Ampa. Ate ka poblasyon me. Poblasyon ba day ning dani? Asa mo sa Aw di na ni puti. Sakop? Di na ka pasakop sa kapilyas puti. Mamayad silang milay ana mang mama kasi di ana si mama may kuan treasure. Pero di na mo sa puti sakop Hindi na. sa kapilya. Asa mo painitan lay? Haning ning abot pa magpainitan. Kurente may Sino bata maglibog na? Ay, ramdam ko. ning abot pa magpainitan nga. Bitaw. Lapinga bitaw ko. Madaling ko ko. Si Vicky. Gahang. Niya gahang mangunguskos o anad ni kuskus labi na rin isa anad ni kuskus ko sa naong palaman murag naong panguskos. Pamaninahuman ilang pangkuskus. Wa pa gikaon ang juna na ja panguskos. Nabayulit na malagining uban. Mura na juna bugang juna bayulit. Hindi dai kuan itong Sagay dia pa buli biyabas dia. Apa sa nakatuod? Di mo kakaog kuan ron. Wow, lami as langit eh. I-vlog ting kanay mo makita ahon na tanan. Kaning na kalibutan ang hanitanan. Oh, di guys, oh, di saging. Ang hanitanan. Di saging nga dagko oh. Oh, dagko. Baji break.
Laki ka, anong baji naman po ka? Laki ra mo ko magabi ito yung kamang. Kakamang, balay kang niyo ang kakakamang. Yan, ang nami agbiyo ay, ano ay. Mata nang manguhit ba? Ito ay namulo, namas mulo siguro diya magdaan. May makadawon, uot naman ay ito. Pagad. Agad siguro managas ang hilo. Loy, asa na Naday pis panda tuloy. Dali ko, kamulo. Haram na itong imo. Haram na itong imo. Ay, gihimong itikan. Wa na dito tubig. Sa imong lolo, sayang naman to. Kuha na sa buhit eh. Wa na tubig. Highway tubig. Ay guys, panapo pod, panapo. Dito. Wa na, gikuha na. Uy, manday ni. Mo na. Awang hangin. Sama na oy. Di lagi na antoy, lolo antoy lagi na. Panoramik masig wa ray ka. Na, ginuo ko. Kasi ko pabalik-balik ka na ng panorama. Boy, mo ato tak parunamik. Na, bahala ko ng lugar at eh. Giyo manggod adto. View bitaw. Amo taasi sa. Hindi ang pagnasin sa. Hoy, panapo dyan na. Kita nag kuan. Ha? Na nagbibing ka isa litak. Di oy dagay ni. Bad ka. Mau na simba bad. Wa mo ko masimbaron. Kasi may nagkuhan na. Nga naros mamawa ko. May pwersa pa diyo. Kapit na na. Nagubo na pa taron. Ano to dilay 500? Maday! Ala, di lagi mauti. Di maug imong gipalit. Ito bisa puti ang mama. Nga ganun man pala. Ito puti may gamit ng pagdito ko. Tira na kay, di bitaw mga professional mga di pa ka naglipod ka. Ama to puti bebe. Di ko kunin mo apil dari ko an. Video? Yari ko na pa jaday, dapat jaday ko na video buwad. Lami no, kay green. Balik sa kulay be. Ha? Balik sa ko dari abdilo. Tadapi amo dari saging. Ilapod guys, kuan pa ila guys, saging. Saging. Hello guys, kasila na rin ko ugma. Invited mo tanang marites. Unso ah. Dapat ay apil Shout- nang buad. Shout out sa taga Tukloy ng mga marites. Apil na ka. Ikaw. Di oy. Ikaw ka reporter ka. Oy, di manggod. Reporter ka ni Ja. Mo wala mo to naglikay na ko kay. Yan ni mga gwapo. Yes! Istoryahe. Buyag. Kalit ko kalit. Hoy bisanto ra baron. Naijang ba dahil babaw? Eh. Tutan. Tuto ka tos mamadari ang mga gwapo simbaha. Laban nila po ko te. Mahala kayo ng bawo. Te, ako kasi at wow, ma, ako kasi ba makay imo si Diki. Manunuway na ko. Ngayon may bawo ge. Bawo te kuan kapoy man kuno ati dali imong tiga. Di ba, nisimba mo magapon dahil? Uber na lagi na mo lang. Uber na. Mawar magyapon kay Marites. Guys, dapat may buhat. Wow. Sa kakas langit Unsay nga buwad? Na dapat na pinikas ni Juna. Flying fish. Pinikas ni Juna. Dapat may saging. Oh. Ayaw ilabot kay lami ra ba na sudlan aw. Ano na guys. Dapay dako. Ha? Dapay dako. Batis to yung di ay. Wala yung Di po na iapin ng sabaw ano. Lami na Uy labi ra ba na ikuan iguma na sa bawda ate. Dari lung kay lami na ba na ino ng sabaw. Nakay luwag i ulo. Ibubunog bikwas buwad. Lay, wa pa manggod. Luwag lay. Ito na ganahan. Nay, koy sa luwag tay. Luwag pa dai ka. Kamu tara. Lisit po mo lo ni atong kamot. Oy, bad na. Ama day mo. Okay, kung sino. Atong gikuan kana sun akuan dai kana sa buto. Lansang ikaw sa makan. Lansang sa sin. Gajabo bitaw ni sabaan dito na tibiki jud. Bantay mo. Nujud ka na si Vicky. Lami Ginaminam na ba na? May panita. lami pag lami panis binignit. Dari ta na din. Hala lami lagi ni buko salad.
Coconut. Nasa na coco. Kasi tabang ko yung tatarot eh. Nagbayad eh si Juan Day? Ha? Oo? Kaya nag-vlog ko to si Lucky Boy. Just ko anak tayo tata dito sa ilan ko ang mga kasal. Nagbayad. Balik pa sa tata kay magkuha pa na sila mga Unsa inyong gihanda guys kay tagain ni baylot ta daring salad ni Ate Vicky. salad na pa sila. Listen ra na ti. Lamig to ti, parang pagagbay ba? Ni asmutas buwad. Wow, lami as buwad. Iwas sa nagprito. Eh, Dapoy kaduhang buwad. Ah, joke. Ni oy. Charo di ta manambok dani. Binangga ta silingan. Silingan ka no. silingan ke barangay. Ate Vicky. Ke barangay ra. Ituwad mo. Ada ra. Hindi na apil ang sabaw. Ano, bawal? Makahubog ko no. Malurong ka dakar. Muhilak na anja. Ate ay. Oh. Maldo nang mahubog arong muhilak. Agay, gatulong lapad. Dahil na nakapay na ingag kuan. Pasuwad ako siya, be. Hoy, baad mo ha. Isa kuno ka ng klase kog mahal og mama. Baad mo. Wala lami ay. Uli na ko, ang dadas bahay ni. Ah, lami ay. Diya pa na nilit-nilit. Mahuso bitaw na ron. Di lami ay. Arang lami ay kung salad te. Happy birthday te. Thank you, salamat. Boy, kay gusto lagi ko adyoon. Wa man is kuan, saging ro to tingingon. Bitaw. Dia Lagi ay. Mubalik to de, kay masugo. Ha? Ito naligo pa to. Nga naman kang bato. Isa lagi uban naligo. Hana arte. Ha? Ano pa siya, mubalik. Uban ko mo balik. gamay dito dito. With cheese. Ah, mi ah. Paguron, manginaho. Ayaw kay way lami. Tuna. Tuna na na. Baday. Che, ba't ko mo pagaho? Inabaw man. Hala koy. Kan anak una. May ganina ra ka. Hay ayaw siya ba? Yeah guys, mga anta guys. Atiga. Ha? Halo Milma. Hindi mo butong bata. Ano mo kuan?